Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. La Dolor, nalipong ko. Kakuyapon ko. Ha? Oo, siya. Hain naman ni sa agapito nga. Nagpalit og atong mas snacks. Oy, lugay bang nabalik? Diriling ko lang sa diyobe. Ayaw sa pagbarog. La tabang. Ha? Uy! Oh, Uy! Uy, ginoo ko na kuya po sobre. Carmela! Reynaldo! Sabangi ko ninyo! Carmela! Ano ka, Mama Dolor? Nang sa siya, Obre? Tabang! Nakuyapan man niya siya. Ay, sabangi ko ninyo. Pagdali mo! Dadon na to sa doktor. Oh, sakay na, Carmela. Napaimutang na ako sa likod si Obre. Sige na. Rinaldo. Mama Dolor, dini ka lang ha. Paabuta sa agapito. Ikaw na yung mahibaw nga musulti niya. Ato na mi. Pana, Rinaldo. Papanado asaman mo! Oh, may kayo nakabot pa ka, Agapito. Dali, sakay na yun. Kay dado na to si Obre sa ospital. Unsa pa? Nga naman! Ay na lang paglangay agapito. Sakay na dito sa likod. To pa rin sobre. Sige na. Umam, Carmela. Aps. Larga na, Papanado. Nakuyapan man si Prima. Nga naman. Ay, mi mahibaw. Oy, agapito. Nabati na lang namo sa lala ni mo nga nangayong tabang. Maong nagdalimig duol si papa ni mo. Nakita na mo nga nagsapnay si mama sa oni Obre. Nakuya pa na di ay siya. Aubrey! Agapito, nihila ka. Tugay lagi bigaw si Daddy ng Basilia. Ay, waton lang good na to. Excited? Oh, kay gimingan ako sa kong daddy lang. Paabot Nga, lang, paabot. Lintoy! Ay, na naman dis daddy di mo, Clintoy. Daddy! Kiss mo na siya ko. Kaya mo gawas daddy, oy. Kumusta naman ka, nak? Buhay pa ko. Lingkod og balik, ha? Nang Basilia. Hey, gimingaw ko no siya ni mo, maong ako lang giubanan din, he. Oh, salamat kay ni mo ng Basilia, ha? Salamat sa imong pagsagop sa akong anak. Naluoy ko si ibong anak pikto. Mao nga ha, ako na lang siyang gisagop. Salamat kayo, nang. Daddy, nabiya may negosyo. Naraming negosyo ng Basilia, daddy. Mao ba? Unsa man? Kuan, nindamig tipura quick, daddy. Eh, gipatabang na ako aron makatun og panginabuhi. Uy, mo, pilig man skin og pulburon, ha? Nindot na. Nindot Pwede ra. na negosyo. Okay kayo. Maayo kayo. Sakto kayo ng Basilia. Dong, thank you. Salamat kayo. Dong, Tadi. Lintoy, ayaw biyag pasagdi sinang Basilia, ha? Pangga, ang tao nga may pangga ni mo. Oh, daddy. Eh, buutan naman gud ng anak ni mo, pikto. Kaniadto ra siyang buutan ng Basilia. Uy, nilikoy lang utok tungod siguro sa among kahimtang. Dong, Daddy. mingaw ko ni mo, Clintoy. Sige, kids akong Daddy, masabi ka magagawas din eh. Wa pa ko mahibaw, dong. Kung magagawas ka din daddy ba? Lipay ko magagawas ka. Nga ato pitaos mami daddy ha. Akong ingnon nga, paulit na siya sa ato, daddy. Clintoy. Lipay ko daddy, nga ma-wish granted ni. Nagpaingon sa mama ka ng Mila og si Aubrey pa.
Unsa ba kay sakit ni Obre? Nganong nakuyapan man siya? Rinaldo, Agapito. Oh, Aubrey. Agapito. Ma'am Carmela. Unsay sulti doktor? Naunsa man ni si Aubrey ma? Agapito, anak. Carmela? Oh, nganong ni smile ka man? Tubaga ang pangutana sa atong anak kay nabalaka siya. Ayaw nagkaguol, ayaw nagkabalaka. Kay why problema, why sakit si Aubrey. Hmm? Unsa? Pero nganong nakuyapan man siya ma? Aubrey, ikaw na isulti nila bahin sa resulta. Merong nakuyapan ka. Obre, Agapito, mabdos ko. Ah, unsa? uy, Sure ka? Hulagi. Dili ba, Mama Carmela? Makamao man di ay Agapito. mabdo si Obre. Love kay tika Aubrey. Oy. Love sa kita, Agapito. Ay, ka-sweet. Oh. I love you, Clintoy. Tigim kag kiss kong una di. I love you sa daddy. Ano niya, man ko? Dali na, Clintoy. Manggawas na ta dinis presuhan. Tadi Pikto. Pag binautan din niya, aron gagawas tayon ka. Oh, Clintoy. Timan-an ko ang imong gisulti. Magbinuutan ko din aron makagawas na ko. Adto na mi pikto. Sa sunod ng Basilya, pagpurol yapon. Ganahan kong mutanaw. Dati oy. Hala, sige ng Basilya. Huwag daghang salamat nimo, ha? Salamat kay nang. Ginoon lay mahibaw nimo. Anong ginoo mo daddy? Nga kita mo ay mabaos. O kaayo ni ng Basilya, ay babayran ang ginoo. Aw! Pilyo nga pagkaanak. Ay, niya na sila. Nabalik na gikang nagpa-doktor ni Aubrey. Ay, gikulbaan man ko. Unsa magka-resulta na? Ay, paabuton ko sila. Lipag ko ng Basilya oy. Happy kayo ka. Nga nakagakos kasi mong daddy. Oo, unang. Salamat mo na nga. Ay, way siya pa yan, Clintoy. Nya, alos amtang balik og doon ni daddy nang. Magtigom sa ta, Clintoy, ha? Sige lang. Dublihon ako akong pagpalinda og tempo og quick. Apilan ako pulburon og manskin. Anak good, Clintoy. Aron makaduaw tagbalik sa imong amahan. Nga na mo, ay. Pulos man magulano ng inyong mga hitsura. Sultihin ako sa resulta sa inyong pagpadoktor ni Aubrey. Carmela, Rinaldo, Agapito, sultihin ko ninyo. Na, makoyang panggani ko diri na magkabuang yun magtabang na ako ba? Na, tabangon yun ko ninyo. Nga naman mo! Pulos mo nag-ual! Nga mo, ay, nga mo. Mabdo si Aubrey. Weh, hindi ko mo to. Bitaw! Bitaw mabdo siya! Wah! Wah! Kanindot! It's a prank! Bonsang $1. Hala! Madali! Ma! Oy, lala! It's a prank! Kuyawan, minimoy! Iwan lang mina. Kamu rin makamao ma-prank! Nakatog ng akong mga kauban din sa selda. Wa pa kudo ka. Padayonon ko ang pagbasa ining Biblia. Makagaan man day sa dughan kung kining Biblia ang basahon. Unya, matulun-anon kaayo. Uy, ang jail guard nagrubing. Nag-check ko na nga to na pa me.
Pagbasa. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok ko kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Mag-uban kanimo bisan asa ka. Oswe, Kapitulo 1, versikulo 9. Oh, uy, si Chip. Nagmata pa man din yung kanahan dahil nagmata pa siya. Labay ng gikuptan mong Biblia pito. Ibisa kung saon. Dili na mausabog ng pagkatao. Kriminal ka. Tulisan. Di na ko siya panumbalingon. Di na ko panumbalingon ang sakop sa demonyo. Kini, si Chip o Jirac sumingon. Ako pa ni mo, Pito. May pagmaghikog ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!